baju long. Ako ay kituya pi. Long haban? Balay. Pwede sa biyahe nga. Please haban. Ang haot siya. Kachin ye. Humde ubri kam jam. But ngam ko aro big do ifi. Is that clear? Kaday hok. Paundom yang nga. Te. Tangba. Nanle kum no. Ngayap mat. At syua jing iya di u. Hello, Ban. Kran mga ka Havana. Him sto kasi ne. Ngam ko akran ni kan do ifi.